Mga motor nga mukalit lang og U-turn ug mag-change lane. Gipang-isyuhan og citation tickets sa reckless driving bisan kun sila ang nadasmagan. Ang maong mga insidente nahuli kam. Ang report ni Femari Dumabo. Sama na ning motorsiklo nga gasubay sa Rabaya intersection nga lahos-lahos ang pagpadagan paingon sa sulunong bahid. Nga kalit lang mi U-turn sa tunga sa daan bisan og apik ang agianan. Sa iyang pag-U-turn wala tan-awa sa motorista kun wala bay laing sakyanan o motor nga nagpadung. Nga misangpot niyon sa pagkabangga sa nagpadung nga motorsiklo. Mihatod kini sa pagkalamba sa driver ug sa angkas sa motorsiklo. Sa laing kuha sa monitoring sa Talisay City Command Center, kining motorsiklo nga hinay ang dagan nga nagsubay sa outermost lane sa Cebu South Coastal Road. Apan hinay-hinay kining mibalhin sa middle lane samtang naka-go signal. Misangpot na noon kini sa pagkasingki sa motorsiklo sa kilid sa truck nga gasubay ng daan sa middle lane. Natumba ang motor ug ang duha ka sakay niini. Diriyot sila nga malatay sa truck. May nalanga hinay ang dagan sa truck ug nakahunong dayon usab kini. Ang at fault ato is ang katong motor nga nikalit og U-turn. Oo. Siya may na-issuehan, sir. Yes, siya man isyuhan. Unya, na-hold pag yun ang iyang motor kay expired na ang rehistro. Makita na to sa CCTV o kinsa gyud ilang sad-an, unya makakita po ng atong investigator. So kung klaro kaayo sa camera, maugi ato ang isyuhan. Samtang sa aksidente sa Cebu South Coastal Road niadtong Miyerkules sa kadlawon, giklaro sa City Toda nga way laing kontra ang wing van nga mibangga sa Center Island. Sukwahi sa pasangil sa driver niini nga opat ngadto sa 5 ka motorsiklo ang nagukod kaniya ug usa sa mga sakay ang nakikilog matud pa sa manubela sa sakyanan nga niresulta sa disgrasya. Sa kuha sa CCTV Command Center, makita dinhi sa Oldug intersection nga naghaguros nga nag-ikis-ikis sa pagpadagan ang truck dayon bangga sa Center Island. Hinon ang truck gahapon sa kadlawon ang na-release na uban ng driver. Human nagkasettle ang representante sa DPWH ug sa trucking company. Na pull out ang maong truck niya na ng pagkatungang gabi kay nagpaabot pa man yan tong usa ka heavy equipment nga mooy mualsa sa atubangan sa maong truck unya ila tong pagdadon ngadto sa Negros. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabo. Balitang Bisdak.